and everyone, welcome to Crafting Christmas Symbol Contest. Okay, so atong aninawan karong gabi una ang mga gibuhat sa atong mga empleyado sa Agro, no? Mga contest kini sa Christmas symbol. Okay? So, atong welcome ay ang presensya sa atong Barangay Council sa Barangay Villaflor, pinaguluhan ni Barangay Captain Rogel Magtuba. Kapag ito. Okay? O ubang sa mga konsihales na sa barangay. Of course, the people of Orquita. Okay, the vlogger na sa Orquita. Okay, so, composed ni sa unang kama contingent, mga kaigsunan. Okay? Our different departments. Okay, to start with, mga son, okay, to start for our opening prayer, I will call Engineer Jesse Mateldo to lead the opening prayer. Isa ako stand. Ako nga nindon ka mga dagang salamat ni taong kagabihion hanggang sa pagduyong sa lingkod na panahon. Mapigayon na mo kanilang kalihukan. Salamat kayo sa initiative sa among leader uban sa suporta sa katag-usa nga kapadayon din na mo kanilang buhaton karon. Salamat usab sa presensya sa among mga dinapil, ang Barangay Council sa Barangay Villaflor, kung uban para ng mga presidente ng dinapil. Ang mga sa pagpadayon nining among programa, among gihangin, usan ko na magpapaliwala ka na mo, ikapo na among unahuna o among kasing-kasing among mahimo ang among party among successful usap among pangihangin sa pagpapaliwala ka na mo mahimo walang pusong iguwas sa inyo. That was it. Okay? So, atong isunod, mga kaigsunan, ang mensahe sa atong pinanggang kapitan sa Barangay Villaflor, ang pagtawagon, atong magpakan si Kapitan Rogel Magtuba. Uban siya ang Barangay Councils. Kap, magabi kap. May gabi sa tanan. Salamat sa atong tingkayado. Kung pagyupo sa atong pinalalunan kuwan si sa Orquita Industrial School, si Sir Nick Katani, uban sa iyang mga faculty and staff, daghang salamat. No? On behalf sa Barangay Council of Villaflor, dako kayo mong pasalamat doon na nahimo may parte ng selebrasyon. No? First time sa Barangay Villaflor nga ang selebrasyon sa WAES na aday ipagawan nila, no? So dako kay mong kalipay tungod kay kining ilang gihimo mahimong tourist spots na pohon, no? Daghan mo bisita dire sa atong barangay aron lang sa pagsaksi sa mga tahong mga dekorasyon nga gihimo dire sa WAES. So once again, daghang salamat kung mayon ko Merry Christmas and Happy New Year sa tanan in advance. Thank you. Daghang salamat, Kapitan, sa iyong mensahe. Okay, by the way, this is the opening and at the same time the judging sa ato mga Christmas symbols, no? Kagibuhat sa mga empleyado sa Orquita Industrial School. Ato tawagon ang ato ang Pinanggang Vocational School Administrator nga mahatag sa iyong mensahe. At the same time, mahatag sa countdown, Engineer Liar Katani. Mayong gabi, Villaflor! Mayong gabi, Wise! Mayong gabi! Gabi! Gabi ka dyan! Tawag ako kabiyak na ito opening Christmas lights na Wise. Before sa tanan, ako pag-respeto sa atong bagong barangay captain nga si Rogel Magtuba. Yubanan sa iyang mga konsihales, si Silos Hernan Kayubit, o si tingala ko ni kay pagkumangko muna ko lahi pagapilo. Dominic Christian Camacho,
Kanta. Maayong gabi sa tanan people of si Oroqueta. Randy Live ta Ocaña. karon sa Villa Floor. Ikaw. Opening sa Christmas symbols Gabi. sa TESDA sa Oroqueta Agro-Industrial School. Ngayong gabi amo ni gipahigayo no kay para ma-feel nato ang presence sa Christmas. Dutuyo po namo nga karon may mag-opening kay next week ang city. Pasensya lang kayo mo kay di kayo ni Bunga, watay fireworks. Kung dili gihimo namo ning para lang maka-attract pud nato para ma-feel nato ang Christmas. No? Gihimo naman ning contest. This is composed of ulong ka grupo nagrepresentar sa ulong ka department sa atong eskwelahan nga Oroqueta Agro-Industrial School. Ngadto mahimong kabalo ba mo? Mga residente sa Villaflor nga kanin na ni balaod nga i-convert ni into Misamis Occidental State College. Last week ipatawag ko sa Manila sa Congress kay gipangutana sa usanay gahimo sa eskwelahan. Akong gitubag nga patagaan sa ata og extension of another 3 years para sa atong conversion. Nag-istorya po mi ni Congressman Boss Jason atong panahon na nga very supportive kay yamang amahan gagama aning balaura nga ma-convertize into state college. So probably for the next 3 years mahimo tang state college nga mag-offer na ta og mga degree courses. So kanang ato mga batan-on din na manglangyaw o eskwela gayo kay na natay doon nga eskwelahan. Okay? Good news or bad news? Good news. Good news. It's very good news kay sa balaod di magyapon may mo biya sa mga TESDA nga mga kurso. Nagyapon ang mga kursos TESDA at the same time nagyapon ang mga degree programs. Pohon. Okay. So, di ko maglangan. Kay kabalo ko, gigutom na tanan. Pero, mag-una sa tao, pasiga, mutanaw ta, dahil mga, maybe after 20 minutes, mga dayon ta. Okay na ba? Ojon? Ojon ba mo ang buhol? Ang isi mo ang awang J mo ang H? Ojon na bola. Ano niya po? Ojon niya po. Okay. Okay na. Okay na. Ready na. Kanan. Countdown. Countdown. Grabe ang ano? Bye-bye. Okay, countdown. Boy, andam na. Alright, ito. Sige. Ako sa tipaila atong mga jurado. Ang atong mga judges. Ako na si Kapitan. Si Kapitan Magtuba, ang isa ka judge. Ang ikaduha ka judge, si Sir. Isa yan, Sir. Yan, yan. Celso Villarigues. Si Sir Celso Villarigues. Villarigues. O ang ikatulong na judge, walipod-lipod. Akong asawa o ang akong anak. Dili, mamasa ka ba? Isa grupo. Okay, so countdown. In 10, 9, No, exciting. 9, Yay! Ang ganda. Lights on agad guys, no? Wow, very nice. Alright, ato ninawang mga Epson, ang mga nindot kayo nga mga sugat. The Christmas Circle Breakers.
Wow! Wow na wow! Okay, I have to read the criteria for judging. First, the creativity and originality, 20%. Wow, This is very the nice. Of the design and concept. No? Innovative use of materials and ideas. The workmanship and Wow, nice kayo. Wow. skill on execution, precision, neatness of the design. Alo, simbahan man na mao. Wow. Simbahan. Is the relevance to the king, Simbahan. 50%. This is how will assemblance So we will end this live mga ka-people. Abangan ang pictures. Ako lang i-post. Thank you so much. appeal. It is strength